celebrate a Mass, magmisa nga ana ay kauban, nga personal nga makita sulod sa simbahan. It's nice to see you back. Bisag jutay lang ta, kay 25% pa lamang. Apan dako ang akong kalipay, kay kung kamo gimingaw, mas gimingaw po ko ninyo nga kauban ta magsimba sa Dios. Maigsoon ko ni Kristo again. Today we celebrate the solemnity of Corpus Christi, the most precious blood and body of Jesus. You know, one time dito na-assign ko dito sa parokya sa Tarlac. One time sa nagmisa ko, dili kalikayan nga usahay kining mga bagyo magdala og bata. Usa diyang nagmisa ko, ang iyang bata nagsuroy-suroy. Unya kibaho naman ta ni mga elders nato kung naay mga bata magsuroy-suroy. Mo to ang inahan kay nauwaw na siya ang bata mi daghan paingon diri sa atbang. Unya at that time consecration na. Sa dihang gi-consecrate nako ang ostia, yung mausap ang bino. Sa dihang giisa nako ang ostia, ang lawas ni Kristo, ang bata misinggit. Miyon siya, oy si Papa Jesus. O sa dihang giisa na sab nako ang kalis, oy si Papa Jesus. How about you? Kung iisa ang pan, kung iisa ang lawas ni Kristo, kung isa ang kalis nga na ang dugo ni Kristo, do we believe that it is really the body and blood of Christ? Sa atong tanaw pag-isa ini, ato bang nakita ang lawas ni Kristo? Sa pag-isa sa kalis, ato bang nakita ang dugo ni Kristo? Or do we see it as an ordinary tinapay, as an ordinary nga bino? And you know, my dear friends, today, nindot kaayo ang atong mapagbasa. Arumana, masabtan nato, unsa gayud kining lawas, balaan nga lawas ug dugo ni Kristo. Atong balikan pag-usab ang gistorya sa mga pagbasa nato karong adlaw. First, sa unang pagbasa, in the book of Deuteronomy, atong nadunggan ang mensahe ni Moises sa katawan sa Diyos. Mingon siya, people of God, my dear people of God, katawan sa Diyos, paminaw kamo. Why? Mingon si Moses, remember, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Diyos, sa tibuok ninyong panaw, sulo sa kapatan katuig dito sa kamingawan. And remember, ayaw hikalimte, nga kita gikuha o giluwas sa Dios, gikan sa Ehipto, o gidala kita dito sa kamingawan. And please do remember, dito sa kamingawan, wala gyud kita pasagdi sa Dios. Natuman gayud ang iyang pulong nga siya dili gayud mo biya kanato. Ug dugang pa niini, matod pa ni Moises, please, ayaw gayod kalimot. Remember, hinumdumi baya nga sa dihang kita giuhaw dito sa kamingawan, ang Dios nagpabuhagay og tubig gikan sa batong bantilis aron atong mainom. And again, please do remember, sa dihang kita gigutom, hinumdumi pag-ayo nga kita gipadalhan og pagkaon nga nagikan sa langit. Ang mana, unsa maning mana, literally means, what is this? Unsa man kini? Ay wala mas sila kaila kung unsa katong pagkauna. Maunang ang gingana nila mana, which means, what is this? Ug maigsoon ko ni Kristo tungod ni ini, pinaagi sa mana, pinaagi sa pagbuhagay sa tubig, gihatagan og sustansya sa Dios ang atong lawas mato pa ni Moises. But kung atong paminawon pag-ayo si Moises, di lamang ang pagkaon
mo'y makahatag og sustansya ug kusog. But it is the word that come from the mouth of God that should be our food. Dili lamang ang mana mo'y makahatag kanato og sustansya, kabusog ug kabaskog. But ang pulong sa Ginoo nga nagagikan sa iyang baba mo'y tinuod nga kalanon nga makahatag kanato og kahimsog, kabaskog, kabusog ug katagbawan. It is the word of God. Ang pulong sa Ginoo di ay, remember bagod sa ato ang Filipino culture, ganina, namahaw mo wa, namahaw. Inig humagmisa, mo snacks. Inig humag snacks, maniudto. Inig humag paniadto, mo snacks. Inig humag snacks, manihapon. Inig humag panihapon, napay midnight snacks. Sige ratag kaon, why katagbawan? Uminom po tag tubig, nabitay sa nga ng pahinumdom, obey your thirst. Inom lang tag inom. And again, uhawon paghihapon ta, dili kita makabaton og katagbawan. Buot pasabot ini mga igsuon ni Kristo nga ang pagkaon nato sa kalibutanong pagkaon o pag-inom nato sa kalibutanong tubig, dili gid kita matagbaw. But kung ang imong pagkaon mao ang pulong sa Ginoo nga nagagikan sa iyang baba, maangkon nato ang katagbawan niining kinabuhian. And my dear friends, ato pang palawmon, the Word of God, ang pulong sa Dios nga mao'y makahatag ka nato og katagbawan. Nahibalo mo mga igsuon nga ang pulong wala lamang kini nagahulagway sa usa ka butang. Wala kini nagahulagway lamang sa usa ka panghitabo o pagkatao. Ang pulong sa Ginoo makaapekto usab kini sa atong kaugalingon. For example, mayon ba nindot ang simbahan sa Kalapi. Ay, guwapo si Father Buyag. Ay, cute si Crush. Description lang ka na. Pero, as you describe the church, as you describe your crush, as you describe kung unsa man yung mga buhata, kung madunggan kini sa tao, aduna kini epekto. Mawita mo yung ko ni Mama, Ma, sa Kalapi ra ba makay narabahingon o gwapo ko, tinuod ma, malipay ka na. It affects ourselves. Adunay epekto kini mga pulong nga naka nato. Kung ikaw sa inyong panimalay, ingnon ka, o makaikwenta nga bana, o makaikwenta nga asawa, sa imong mga anak, maayo pa'y baboy, kay mabaligya pa, o makaikwentang pagkaanak. It hurts, di ba? Ilabi na sa bata, dalhon ni sa bata, kimkimo ni, hantod sa iyang pagkadako. Ingana ang pulong sa Ginoo. Ug ingnon pod ang imong kanang words bitaw nato usahay, mamalikas ta. Yawa ka, panguan ka. It affects sa pagkatao, sa usa ka tao. And this is also what happens to the Word of God. Mausab kini ang pulong sa Dios nga atong pagkaon. Aduna kini epekto. Matud pa sa sulat sa taga Hebreo, mingon, kay ang pulong sa Ginoo buhi ug gamhanan, ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga adunay suwap. Ang pulong sa Ginoo moduot kini hangtod sa kinahiladman sa kalagog sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-ambot ang lutahan ug ang kauyukan. Ingon ini ang epekto sa pulong sa Dios. Living and active, sharper than any two-edged sword. O mga isuko ni Kristo, unsa may epekto nining pulong sa Dios? The effect of the Word of God is no other than life. Ang epekto di ay ning pulong sa Dios, kinabuhi. Ang hinungdan sa pulong sa Dios, kinabuhi o ang gihatag sa Dios, nga kanato, walay lain kundili ang kinabuhi usab.
The Word of God is life-giving. Ang mga pulong sa Diyos nagahatag og kinabuhi. Wala ang mga pulong sa Diyos dili makamatay, but makahatag og kinabuhi. How about our words? Ang atong mga pulong nga migawas sa atong baba, kung adunay maminaw, makahatag ba kini kinabuhi? Ug mawad-an kita og gana sa kinabuhi. Hala ka diha. Please be careful with your words. Kay ang pulong sa Ginoo, the Word of God, is life-giving. O hopefully, iyon anang usab ang atong mga pulong. Iyong anap usab ang atong mga pinulangan. Hinaot unta nga life-giving. Nagahatag og kinabuhi. Again, hinaot unta nga atong mga pulong o pinulungan sulod sa atong panimalay. Ang sulod sa atong karelasyon. It must be a life-giving words. Humaigso ko ni Kristo sa atong ebanghelyo karon, gipalawom ni Jesus ang pulong nga nagigikan sa baba sa Dios. Atong nadunggan sa atong ebanghelyo si Jesus mingon, I am the living bread that came down from heaven. Ako ang pan nga gikan sa langit nagahatag og kinabuhi. Mga igso ko ni Kristo, in the Old Testament, kung ang mana mao'y pagkaon nga gagikan sa langit, karon sa atong ebanghelyo, atong nadunggan nga si Jesus, ang pan nga gikan sa langit. Dili na ang mana in the Old Testament pa to. Karon sa bagong katsabutan, si Jesus mismo ang pan nga nagigikan sa langit. Ug matud pa sa ebanghelyo, ang pan nga gihisgutan ni Jesus walay lain kundi ang iyang kaugalingong lawas. Ug matud pa sa ebanghelyo, ang mukaon niining maong ni akong unod ug ang muinom niining akong dugo dili mamatay, iyong mausab, dili mapapas hinuon, makabuton kinig kinabuhing dayon. Kay matud pa sa ebanghelyo, siya pagabanhawon. Ug ikaduha mga igsoon ko ni Kristo, ang pulong sa baba sa Dios nga nagahatag og kinabuhi in the Gospel of Saint Luke, kining pulong nga nagpakatao ug kinsa man kini, walay lain kundi ang atong Ginoong Jesus. He is the Word that made flesh. Ug tungod niini, kung kita mo tuo, kung kita mo kaon, makabaton kita kinabuhi. You know, mga igsoon ko ni Kristo, akong mama po, example, usahay, dito mauli ko, sige pangutana, doy, kanus ama man yung misa? Hawang na akong kinabuhi? Murag madomingo, kung dili ko kasimba, murag di man kompleto akong adlaw. Basig maanad ko ani ba, nga din ako makakaon, din ako musimba. Hawang maguning kinabuhi ang Eucharistia, parte sa imong kinabuhi. Parte sa imong pagkatao, parte sa imong kinabuhi, nining kalibutan na. Hawang kaayo. Ako bitaw, kung dili ko makamisa, o dili ko maka-attend og misa sa usa ka adlaw, di gyud kompleto ang akong adlaw. Usually, I celebrate Mass, magmisa ko sa akong kwarto, ako usa. Kay hawang. Murag ning adlaw, labi nagdomingo kung wala kay misa, di ka makamisa, kaya naa ka sa bakasyon, lain kaayo nga wala ka makadawat sa lawas ug dugo ni Kristo. My dear friends, during lockdown, sa dihang siradan pa ang atong simbahan, daghan kaayo mga seniors, Father, kanus apa man intaon abrihan, Father, gusto na ko mo kalawat. Why? Kay parte sa atong kinabuhi, parte sa inyong kinabuhi, si Jesus. O kita, adunay problema mo doon ka sa simbahan.
kung ako adunay problema, usually I will stay in the adoration chapel for few minutes. And again, after the mass, after praying the adoration chapel, kinabuhi, if you taste and see the goodness of the Lord in the Eucharist, aduna kinay kinabuhi, usahay, ganahan na ka, ug mao ka na ang gingog, na-recharge ka na sa imong kinabuhi, especially sa atong espirituhanon nga panginabuhi. And my dear friends, this is the last part that we have. It is a challenge for us. Sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo nga to sa taga-Corinto, mingo sa San Pablo, when we receive the body of Christ, when we receive the blood of Christ, we receive the divine life. Sa dihang gidawat nato ang lawas ni Kristo, sa dihang miinom kita sa iyang dugo, atong gidawat ang Dios nun nga kinabuhi. Ug sa pagsulod ni ini sa atong pagkatao, aduna kitay misyon. And what is our mission? We become what we receive. We become what we eat. Mahimo kitag unsay atong gidawat, we become what we unsay atong gikaon. Kana bitong sige aring kalaping, kada nay okasyon, Father, adto bunyag, Father, naay sumad, Father. Nya di mawa ang litson. Unsay mo tanaw si Father, buaw. We become what we eat. Kaya ang pagkaon adunay epekto sa atong lawas. Kung nanambok ta tungod sa karne sa baboy, nanambok ba kita sa atong espirituhanon nga kinabuhi kay sige tagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo? Himsog ba kita nga kita nagakaon sa lawas ug dugo ni Kristo? This is a challenge for us. Become what we eat. Mahimo unta kita kung unsay atong gikaon. Become Jesus in our ordinary life. And we celebrate the Eucharist then. We celebrate Jesus. And as one community of Christ, we become what we receive. We become what we eat. We become a Eucharist, a thanksgiving people. Ug sama sa bata, na akong gikaistorya kaninyo, dili unta nato tan-awon ang Eucharistia nga ordinaryong pan, ordinaryong bino. Sama sa usa ka bata, hinaut unta nga sa matag-attend nato sa santos nga misa, sa atong pagkalawat sa lawas o dugo ni Kristo, sama sa usa ka bata, excited unta kita, ug andam unta kita nga modawat kaniya. And sa ingon, we praise with one voice, praising God in our life. Amen.